Hello, kalalab ni nanay. Sabaw ta og sabaw lang. Bisag sa klase nga sabaw. Mura man isud sa rep atong gitiwas. Na isa ka buok manok na bilin atong gisagol sa karne nga baboy. Di man sila mag-away kung sagolon. Putangan lang natong repolyo aron kompleto gyud nga sabaw. Pabukalon, humana dayon. Kuha man ang panahon, bugnaw ka naman nang maghimo taog sabaw. Ano siya, gitilok na lang nato ni kay mo naman nabilin sa karne. O, kung bukal na, timplahan rag asin, paminta, mga bitsin. Nara ka simple, sabaw na dayon, pabukalan ra nimo. Human na kisa kay mutagiya ng isa ka buok na manok. Ano siya, manok na isa ka buok kisa mutagiya. Mana higop na sa